Maria, tinunan ni Jesus. Kaya siya ni Pilato, pangayo ang lawas ni Jesus. Suko ang gobernador sa pagkatang niya sa lawas. Usap, ikuha ni Jose ang lawas ni Jesus, iputo sa limpyong panaptong lino. Dayon, gipaimutang sa kabalingong lubnganan. Sinapsap sa dakong bato. Nakuha siya laing bato nga gipaligid ug gitamon sa lubnganan. Dayon ikaw, pamalandong, usahay anha pa kita makaamgo sa kabilihon sa usa ka butang kung kini wala na. Sa samang pagkaanggid, anha pa kita makaamgo sa kabilihon sa usa ka tawo. Siya wala na upat kanato. Kuwahi na ang pagpadayag sa atong kahinangop kaniya kun dili na siya makadungog. Apan mahinuduman pa nato ang iyang mga maayong pulong ug buhat. Sa pagkamatay ni Jesus, ibinla niya ang iyang mga tinunan o mga pagtulunan o ang iyang mga buhat. Nakapahimo niyang buhi uban kanila. Buhi gihapon siya hangtod karon. Himuon tang buhi si Jesus o ang iyang mga pagtulunan sa atong kinabuhi. Dili ba matahong paminawon kung ang mga tao moingon kanimo, nakahibalo akong dakong buhi si Jesus tungod sa kinabuhi nga iyang tawag nga imong gipuy-an. Pag-ampo, Ginoong Jesus, tabangi kami aron ang imong makaluwas nga mga buhat magmabungahon sa among kinabuhi. Dili unta kami hipalgang nagmaluibon ug lisod pa higugmaon kung ang kamatayon mosakmit na kanamo. Amana mo, pagay ko ng iyong ngalan, pubutin ng iyong at pubutin ni Diyos na sa langit. Palalang mo sa matagang lawi habang kanamo ka sa iyo kami sa mga ngunit ang sayo kami sa sala kanamo o ilim kami sa Mabinuya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Paing Maria na misita sa lubnganan. Kalit nga dihay usok kayong lino. Ug may anghel sa Ginoo nga naog gikan sa langit. Ug miadto sa lubnganan. Iwahing niya ang dakong bato ug gilingkuran. Sama sa kilat ang iyang naong ug ang listi sama kaputi sa hilo. Nangurog ang mga gwardiya sa kahadlok. Mura sila patay sa pagkakita sa anghel. Ang anghel mingon sa babaye, ayaw kahadlok. Paminawa ang akong mensahe. Nasayod ko nga nangita mo ni Jesus nga gilangsang sa krus. Wala siya dinhi. Labanaw siya sumala sa iyang gisulti. Dali, tanawa ang dapit diin di pahigda siya. Karon lakaw dayon, sultihi ang mga tinunan nga nabanhaw na siya sa mga patay. Maguna siya sa Galilea diin inyo siyang makita. Diha-diha na niya sila sa lubnganan sa balaang kahadlok ug sa dakong kalipay. Nanagan sila aron balitaan ang mga tinunan. Unya si Jesus ang tagpo nila sa dalan ug miingon kalinaw. Iduol siya sa mga babayi, igakos ang tiil ug simba. Ug miingon si Jesus, ayaw kahadlok. Lakaw sulti ang akong mga igsoon sa pag-adto sa Galilea. Diin makikita ako kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, O Kristo, pamalanjong, ang atong kasing-kasing mupitik sa kamakadaghan, kung makasugat kitag dugay na nga mga higala. Mubuhi kitag matamis nga pahiyom, kung makasudong kita og tawo nga atong hinigugma. Si Jesus nabanhaw gikan sa mga patay. May mas labaw pa bang kalipay gawas ni ini sa kinabuhi ug kamatayon. Si Jesus nagmasinugtanon sa kabubuton sa Dios. Kita usab ang dalan ba sa atong kinabuhi nagpadulong sa Dios subay sa gilaktan ni Kristo? Pag-ampo. Ginoong Hesus, human sa tulo ka adlaw na buhi ka. Ang imong pagkabanhaw mo ay among panalipod sa mga pagtuo. Ang imong pagkabanhaw mo ay saksi nga giluwas mo kami sa among pagkamakasasala pinaagi sa imong kamatayon. Tungod ning ini, ipakita mo kanamo ang dalan padulong sa amahan. Iablihan mo para kanamo ang danghaan sa langit. Tabangi kami, mahal nga Hesus,
aron kami makapasan sa among mga krus ug dili madala sa pagkasubo. Himoa nga magdilaab dinhi kanamo ang imong kinabuhi, aron ang tanan makakita nga ang imong pagkasakit ug pagpalansang sa krus wala makawang. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon man sa langit. Kalano na mo Namo taga sa kadagdaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo Kami sa among mga sala. Ingon nga napasaylo kami sa mga nagsaya kanamo. Magdili mo kami ingyan sa mga panulay, tinunuhalo sa kami sa dautana. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan ka sa gamot sa katuloy. Kamuang masinong sa katawhan, nag-ingon kanato ang Ginoo. Nangasin kawan sa iyang dapara, wala na kini kapuslanan.